Ang launching blessing ug turnover ceremony sa greenhouse with hydroponic system malampusong gipahigayon sa syudad sa Bayawan ni adtong Marso 6, 2026 isip kabahin sa implementasyon sa proyekto ubos sa National Urban ug Peri-Urban Agriculture Program or NUPAP. Ang maong kalihukan gipanguluhan ni Mayor John T. Raymond Jr. nga girepresentahan ni Konsehal Inky Santiago kauban ang nagkalain-laing empleyado sa lokal nga pangagamhanan. Mitambong usab sa maong kalihukan si Engineer Kenneth S. Artes, City Agriculturist, nga maoy nanguna sa pagpatuman sa proyekto pinaagi sa City Agriculture Office. Ana usab sa maong kalihukan si DA Negros Oriental Rice Action Officer Dana May Sampilo nga may padayag sa padayon nga suporta sa Department of Agriculture sa mga programa nga nagpalambo sa urban ug peri-urban agriculture. Ang seremonya naglakip sa pagbendisyon sa pasilidad, ribbon cutting ug opisyal nga turnover sa greenhouse ngadto sa City Government of Bayawan pinaagi sa City Agriculture Office. Gisundan kini sa paglibot sa greenhouse o demonstrasyon sa hydroponic system aron ipakita ang kamahinungdanon sa modernong teknolohiya sa pagpananom. Gipaila usab ang pick and pay concept diin ang mga bisita o konsumidor mahimong mopili ug mokuha direkta sa preskong utanon gikan sa greenhouse ug bayaran kini sa tukmang presyo nga naghatag og presko nga kalidad nga produkto samtang nagpalambo sa kita ug market linkage sa lokal nga produksyon. Pinaagi niini nga proyekto gilauman nga mopalambo ang produksyon sa utanon sa urban areas, mapaligo ng food security ug madungagan ang panginabuhian sa komunidad sa syudad sa Bayawan. Gikan sa Media Bureau kini si John May Bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.